O sa kamaistra, ang gireklamong ipagawa sa mga tinunan og miitsa sa mga bag gawa sa classroom tungod lang kay wa magsulob og foot map nakuhaan og video. Magtutudlo na ngayo sa binog pasaylo dungan sa pagpasabot sa maong hitabo. Ang exclusive report ni Alan Domingo. Sa videong ipadala sa kasaligang tinubdan sa Balitang Bisdak, madungog ang isog nga tingog sa maestra. Sa mga pagkabili yung mga nakoy, ipagwa pa nito. Almost ipalayas na ka dire. Pero ang grade 9, pertig panglimpyo, mauna ipabalik tagsod di mga panilagaw. Pag-intrams! Sa kamugaw nito, tingnan pag-intrams, tulukad, lawa, minanak ka dire grade 9. Wag yun minanak ka, kamura! Hindi kasi umaling. Ipagamit pa ka second day. Matod sa nagpadala sa video, nahitabo ang insidente ni Antong Lunes sa buntag. Nasuko matod pa ang maestra nga hugaw ang classroom dihang wa magsulob og foot map ang mga tinun-an sa grade 10. Human giit sa mga bag didto na matod pa mihimo sa ilang school activity ang mga tinun-an sa hallway sa eskwelahan. Nahitabo kini sa Talisay National High School. Matod sa susamang informant, daghan nga mga tinun-an ang nahadlok sa mga maestra gumikan sa sobra ka istrikta nini. Aron masuta ang istorya luyo sa video, giadto namo ang tunghaan diin nahimamat nako ang maestra nga anaa sa video. Siya si Ma'am Cherry Rose Villaver, ang advisor sa grade 9 kansang classroom gamiton usam sa grade 10 kansang matinun-an ang nakuhaan sa video. Giangko ni Villaver nga wa niya kapugni ang iyang kalagot ni Antong higayuna. Tungod kay dili lang kadto ang unang higayon nga naghugaw-hugaw ang matinunan sa iyang classroom. Giklaro niya nga wa nila pugsa ang mga estudyante sa pagpasulob og foot map. Apan unta itaktak ang mga sapatos aron mawagtang ang lapok kon mosulod sa classroom. Iyang giit sa mga bag sa gawas kay siya na ang nangunay sa paglimpyo sa classroom. Nagbasol ba ka nga imo tong nahimo? Yes sir, of course nagbasol ko sir oy nga ako silang gipagawas bisag wa sila na initi kay among hallway na abi na mga atop sir. Pero muna akong sige gikuan sir nga teachers as we are kita untay mo kuan sa mga bata pero mautong nga nahitabo kay tungod sa atong kalagot pero after ana sir maluoy ka sa mga estudyante sir oy. Apan iyang ipatinaw nga gipasulod raw balik ang matinunan sa classroom human sa iyang pagpanglimpyo. Gidasunan usab kini sa advisor sa grade 10 nga kaswap niya sa classroom. Gipakita pa nila ang classroom og ang hallway di nakuhaan og video ang gihimo sa maestra. In fairness kana si ma'am wala na maayo may na siya nga partner nako sa room. Siya ay nag-improve anang room nga na gwapa na kay nang room maron. Ang assistant principal sa tunghan mipasalig nga aksyonan ang isyu. Nag-focus siya about sa cleanliness sa classroom, campus, pero the school never tolerate about throwing things of the students. Sir, siguro ba nato nga dili mapanimaslan ang mga tinun-an? At all cost, no? Ato yung protektahan ang mga tinunan. Kung nasakitan man mo sa way sa akong pagdisiplina, nangayo kong pasaylo hasta sa mga ginikanan. So, ang akong gihangyo, ang mga ginikanan, pwede ra mo muanhi diri sa eskwelahan o makikatubang nako para mapadangat nako ang akong personal nga apology ninyo. Wa pay pamahayag ang DepEd mahitungod sa naasoing panghitabo. Gipasalig sa tagdumala sa Talisay City National High School nga ilang ipadayon gihapon ang imbestigasyon kalabot sa naasoing aligasyon aron mahatagan gyud og katin-awan ang isyu ug mahatagan usab og kasiguruhan ang ilang mga tinun-an. Alan Domingo, Balitang Bisdak.